Pangangalan sa Dios nga nagpadayag sa iyang kinaiya. Enero 7, 2026. Pangangalan sa nakuha nga nagpadayag sa iyang kinaiya. Usahay ang mga butang klaro. Kayo nga kini makatago sa daghang mga tuig sa yanong nga pagtanaw. Usa ka adlaw, nakaamgo ko nga nagampo ko sa amahan na mo. Kinsa na sa langit pagabalanon unta ang imong ngalan. Sulod sa mga dekada ug wala pa gayud, makasusi sa daghang mga ngalan sa Dios ang matagusa sa iyang mga ngalan adunay lawom nga kahulugan. Bahin sa iyang kinaiya ug relasyon sa iyang katawhan. Kini nga mga ngalan dili lamang mga titulo, apan kusgan nga mga deklarasyon kung kinsa siya. Padayega sila sa ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang ang gibayaw. Ang iyang himaya labaw sa yuta ug sa kalangitan. Salmo 148:13. Sa ngalan sa Dios tanan sa usa nga ingon sa kini nagpabilin nga tanan ingon nga usa o kini iya sa nailhan usab nga kini naghulagway sa tanan nga balaan nga ngalan sa Dios sa usa. Jesucristo, siya ang sentro ng tawo sa Kristyanismo, ang kinadakang relihiyon sa kalibutan. Kadaghanan sa mga Kristohanon nag-isip nga si Jesus mao ang kapagpakatawo sa Dios nga anak ug nagbabot nga Mesiyas o Kristo usa ka kaliwat gikan sa linya ni David nga gitagna sa daang tugon ug sumala sa Biblia sa tanang matang. Jewish o Yahweh, ako mao ako, Exodo 3:14. Rapa, ang Dios nga atong mananambal, Exodo 15:26. Elohim, Dios nga magbubuhat, Genesis 1:1. Shaddai, Dios nga labing gamhanan, Genesis 17:1. Jireh, ang Dios nga magtatagana, Genesis 22:14. Adonai, Dios nga magtutudlo, Genesis 15:2. Allah, Dios sa Islam, Quran, magpadayag sa iyang kaugalingon. Riwasi Yahweh, ang usa nga naglungtad sa kaugalingon. Ang YHWH, kasagaran gisulat ingong Yahweh o Jehovah, mao ang labing sagradong ngalan sa Dios sa Biblia. Kini nagpasabot nga ako mao ako. Exodo 3:14. Nagpasiugda sa iyang mahang turon ug dili mausab nga kinaiya. Kini nga ngalan nagpasabot sa pagkanaa sa kaugalingon ug pagkasoberano sa Dios. Sa daang tugon ng Yahweh, makita sa 6:519 ka beses. Pag-aplikar sa kinabuhi, tawgang personal. Nagtuman sa pakigsaad nga ngalan sa Dios sa pagampo, nahibalan nga siya kanunay nga duol ug matinud-anon sa iyang mga saad. Elohim, ang gamhanang magbubuhat. Ang Elohim mao ang unang ngalan sa Dios nga gihisgotan sa Biblia, Genesis 1:1. Kini nagkahulog ang Dios sa plural nga porma nga nagpasiugda sa iyang gahom kahalangdon ug papelinggong maglalalang sa universo. Aplikasyon sa kinabuhi, katingala sa gahom sa paglalang sa Dios sa kinaiyahan ug sa imong kinabuhi, pagpangita o katuyuan sa iyang laraw. El Shaddai, Ginong Dios nga labing gamhanan. Kini nga ngalan nga nagkahulogang Ginong Dios nga labing gamhanan. Puriko yang usangay go sa tanan. Magda sa Genesis 3:1 sa diyang gipamatudan. Pag-usab sa Dios, ang iyang pakigsaad kang Abraham, nahisgot. Kini sa walay kinutuban nga gahom ug katako sa Dios sa pagtagana sa iyang katawhan. Pag-aplikar sa kinabuhi. Kung gibati nimo nga nabugatan ka sa mga hagit sa kinabuhi, salig sa makagagahom sa tanan, nga kinaiya sa Dios nga mopadayon ug moligon, kanimo sa lisod nga mga panahon, Elyon, ang labing halangdon nga Dios. Ang Elyon nga nagkahulog ang labing hatas nga Dios. Nagtumong sa pagkagamhanan sa Dios, pagkabalaan ug pagkamapuanguron sa Dios. Nga makita sa Deuteronomio 26:19, siya nagpahayag nga siya magbutang kanimo sa pagdayeg, kabantog ug kadungganan, nga labaw sa tanang kanasuran, nga iyang gibuhat ug nga ikaw mahimong usa ka. Katawhan nga balaan kang Jehovah, nga imong Dios, sumala sa iyang isad. Aplikasyon sa kinabuhi, sa mga gutlo sa pagduha-duha o kalibog, tanawa. Ang usa nga naghari labaw sa tanan aron sa pagkiya sa imong mga desisyon, nga adunay labing kaalam, Elolam, ang walay katapusan nga Dios. Sa Genesis 21:33, si Abraham nagtawag sa Ginoo nga Elolam. Kini nga ngalan usa ka deklarasyon sa walay katapusan ug dili mausab nga kinaiya sa Dios, nga walay sinugdanan o katapusan. Aplikasyon sa kinabuhi, angkla ang imong paglaom sa walay katapusan nga kinaiya sa Dios. Kung ang kinabuhi bation nga lumalabay o walay kasiguruhan, kana nagselos. Ang kana gigamit sa unang sugo nga naghulagway sa relasyon sa kaminyoon tali sa iyang kaugalingon ug sa mga magtutuo. Ang Dios nagtinguha sa tanan natong pagdayeg alang sa iyang kaugalingon ug dili
pili sa uban. Exodo 34:14. Aplikasyon sa kinabuhi. Unaha ang Dios labaw sa tanan kay nahibal-an. Nga ang iyang abughuan nga gugma nagtinguha sa imong tibuok kasing-kasing. Adunay, ang Ginoo ug magtutudlo. Ang Adunay nagkahulugang Ginoo o magtutudlo. Ang gigamit sa pagila sa autoridad o kamanduan sa Dios makita sa Genesis 15:2. Kini nga ngalan nagpasabot sa pagpasakop ug pagtahod sa pagmando sa Dios. Ibabaw sa tanang butang, pag-aplikar sa kinabuhi. Itugyan ang imong mga plano ngadto sa pagpangulo sa Dios. Pagpangita o kagawasan sa pagsunod kaniya. Ingon nga usa nga husto nga nagkiya sa imong dalan. Jehovah Jireh ang Ginoo magahatag. Una nga gihisgotan sa Genesis, tuwing 2:14 sa dihangang Dios. Nagtaga na og laking karnero alang kang Abraham. Imbes kang Isaac, ipasiugda ni Jehovah Jireh ang Dios ingong atong tigsangkap, nga nagtaga na sa atong mga panginahanglan sa tukmang panahon. Pag-aplikar sa kinabuhi, kung adunay mga panginahanglanon, salig sa Dios nga ihatag ang imong kinahanglan. Kung kinahanglan nimo kini. Jehovah Rapha, ang Ginoo nga nagayo, makaplagan sa Exodo 15:26. Kini nga ngalan nagpahayag sa Dios ingong atong mananambal sa pisikal, spiritual o emosyonal. Kini nagpakita sa iyang tinguha sa pagpasiguli o pagbago sa iyang katawhan. Aplikasyon sa kinabuhi. Pangitaa ang makaayo nga paghikap sa Dios alang sa imong mga kasakit. Pisikal man, emosyonal o espirituhanon, ug pahulay sa iyang makapasiguli nga gahom. Babaye nga bukas ang mga kamot nga nagampo. Jehovah Nisi, ang Ginoo mao ang akong banner. Gigamit sa Exodo 17:15. Human sa kadaugan sa Israel, batok kang Amalek. Si Jehovah Nisi nagsimbolo sa panalipod, giyaog kadaugan sa Dios batok sa kaaway. Aplikasyon sa kinabuhi. Kung magatubang og mga gubat, emosyonal o physical rally, ubo sa bandila sa Dios alang sa kadaugan ug pagkatawo sa iyang panalipod. Jehovah Shalom ang Ginoo mao'y pakigdait. Sa Maghuhukom 6:24, si Gideon nagtawag sa Dios nga Jehovah Shalom. Human siya na himamat, kiningan ang kalang nagpasalig. Kanato nga ang Dios mao ang tinubdan sa tinuod nga kalinaw, bisan taliwala sa kagubot. Pag-aplikar sa kinabuhi, sa kagubot o kapitos, idangop sa Dios ang kalinaw ug kalinaw nga siya lamang ang makahatag. Jehovah Tzidkenu, ang Ginoo nga atong pagkamatarong. Ang Jeremias 23:6 nagpaila nini nga ngalan, nga nagpunting sa Dios ingong tinubdan sa atong pagkamatarong. Kini matagnaong nagtumong kang Hesukristo, kinsa naghimo kanato nga matarong uban sa Dios pinaagi sa iyang halad. Pag-aplikar sa kinabuhi, kung ang pagkasadan nagpabugat kanimo, salig sa pagkamatarong sa Dios sa pagpasaylo ug pagbago sa imong pagbati sa bili. Jehovah Shammah, ang Ginoo ana. Sa Ezekiel 48:35, kini nga ngalan nagpasabot sa presensya sa Dios uban sa iyang katawhan. Kini nagpahinumdum kanato nga ang Dios haduol. Nagpuyo uban sa iyang katawhan ug dili gayud mobiya kanila. Aplikasyon sa kinabuhi. Kung gibati nimo nga naginusara, hinumdomi nga ang kanunay nga presensya sa Dios sa naa kanimo nga nagdala og kahupayan sa matag sitwasyon. Jehovah Jireh, ang Ginoo nga akong magbalantay. Kiningan galanusa ka. Metapora nga naghulagway sa relasyon sa Dios sa iyang mga sumusunod ang mga magtutuo. Gipasiugda nini ang suod nga relasyon nga gitinguha sa Dios kanato, ingon sa gipakita sa Salmo 23. Aplikasyon sa kinabuhi. Tugoti ang Dios nga mugiya kanimo sama sa usa ka magbalantay. Kung ikaw nawala, nga nagsalig nga siya mudala kanimo sa kalinaw ug tagana. Jehovah Mekodiskem, ang Ginoo nga nagbalaan kanimo. Makitaan sa Exodo 31:13, si Jehovah Mekodiskem nahitabo sa usa ka tudling danga. Nagauhag sa mga magtotoo sa pagtuman sa igpapahulay ug nagpasiugda sa kamatuoran nga ang pagkabalaan gikan sa Ginoo. Pag-aplikar sa kinabuhi, ipadayon ang pagtubo ug pagkabalaan. Pagsalig sa Dios sa pag-umol kanimo kung kinsa ka nga iyang kilalang. Jehovah Sabaoth, ang Ginoo sa mga panon. Ngalang Jehovah Sabaoth nagpasabot og konteksto sa militar ug nagpasabot sa pagkasoberano sa Dios. Ibabaw sa tanang kasundaluhan, sa espiritual ug sa yuta. Ingong Dios sa kasundaluhang manulonda, kini nga ngalan nagpasiugda sa papel. Sa Dios ingong manggugubat, nga nakigaway alang sa iyang katawhang. Israel ug batok sa puwersa sa Dios kini, ang mangalan nga gigamit ni David. Sa 2 Samuel 17:45, sa dihang siya mingon, "Kamo miyan hibatok ka nakuuban ang espada ug bangkaw ug bangkaw."
Apan ako miyan hibatok kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa mga kasundaluhan sa Israel nga imong gihagit. Pag-aplikar sa kinabuhi, kung gibati nimo nga walay gahom, salig sa mando sa Dios sa tanan nga puwersa, makita ug dili makita haron makigaway alang kanimo. Katapusan nga mga hunahuna, ang matagusa nini nga mga ngalan, nagpadayag sa usa ka talagsaon nga aspeto sa kinaiya sa Dios ug sa iyang relasyon uban kanato. Nagkinahanglan ka man og tagana, pagkangayo kalinaw o pagkamatarong, ang ngalan sa Dios nagpasalig kanato nga siya mao ang tanan natong gikinahanglan. Ang akong kinabuhi sa pagampo misamot, kalawom samtang gituyo. Nako ang pagtawag sa mga ngalan sa Dios aron ipakita ang akong mga panginahanglan ug ang iyang kinaiya. Pananglitan, ang usa makasinggit sa El Shaddai alang sa kusog diha sa kahuyang. Pakakuping ita kang Jehovah Jireh alang sa tagana sa kanihit. O makadayeg sa El Ulam tungod sa paglawom taliwala sa kausaban. Ang paggamit kang Jehovah Rapha makadapit og kaayuhan. Samtang si Jehovah Shalom makaangkla sa mga pagampo alang sa kalinaw. Pinaagi sa pagpahiuyon, sa matagnalan sa espesipikong mga sitwasyon, pagpasalamat kang Jehovah. Nisi sa kadaugan o pagpangayog giya kang Jehovah Ra, ang mga pagampo na himong personal, nakapokus og nakagamot sa daghang bahin sa kinaiyahan sa Dios.